Unsa man ni gipambuhat ni Bulkit dinhi? Bulkit! Unsa man ning imong mga bakian nga habol dinhi? Yat panguha ni dinhi na unsa pud ka oy, nagpabatlong na pud ka. Alam ka ba kini gipakiin mo habol oy? Sa sana gipangapay ang habol ng diri. Gipakian mga habol oh. Oh? Sus, Ginoo ko. Mga habol oh. Gipakian man na nimo. Uy! Uy, di ko. Dili mo Naunsa ani si Randa man ang ani god. Random. Pinaka ka pangiyani na sa nila Oh! niya. Purte gimbawa. Napaimong amigo nga payo lang mundo ba? Pero ay mga bot. Up, paglakin nyo na ba? Ayo! Niyatis mo, payo mo na sige ra makapapadlong, oy. Si Randa man niyan god. Random. Payo lang mo na yung barkada, oy. Di ano dili mo gud Payo lang mo na yung barkada ba? Pera man ko nangihigon. Mangayo ka. Pag-ian man yung mga habol. Sige lagi ka papadlong. Huwag gigbo. Oh, napagid oh, napagid oh. Labi na diya. Nagsigil kay kwan. Bulkit man ang tagang kay. Payo lang gid mo doon ba? Nagsige na mo papadlong, huwag mo yung mga lingaw ba? Porn habuanga ka nangili ka pangihi. Mga lingaw ni mga yatig, sige pangi. Hindi ka na ako. Tiguang na. Uy, kaugaw lang. Ang sige ngay magpakudap, unya gapangi man ni gabol. Uy, Ginoo ko tabang. Siglit pangi sabon. Ibot. Hoy dik, ay nagadikadik ang duga makadaot undang ginagamit. Itungodan ang bisyo ha, daghang nabuang ug natigbak pa. Hey, hoy dik, ay nagadikadik ang duga makadaot undang ginagamit. Kinabuhi ay sayang ha, undang ilikayin na kanang druga. Wala man kani sabon sa imong inihan ni Rarano, wala man sabon nimo. Naghana ang sabon. Uy, unsa man yung ipabuhat din na? Asan man ako isda din na? Kay na. Ano mga buwag nila? Asan naman akong isda din na? Bispan ba din eh? Asan man isda karon din na? Ano? Yapi. Oh, napagin akong sabon no. Hala ka. Kanin sabon na ako ra man ning para isa ka bulan nga kuan, budget. Ipaggamit man nimo tanan. Para mo. Uy, gago ning bata ang ipaggamit man gyud nimo tanan ning sabon ako man ning budget isa ka bulan. Saon na man lang na karon. Sa mga nga. Napagid oh. Ako'y apil mag-break ni. Break pa man ni tatay nimo. Para ra ba na niya pansuroy, nga nimo man nagisuot. Ngano mag-break-break pa man dami niya raman sa balay. Sa mga bata no, wa gyud mo mga buot ba. Kung payo gid ning duha oh, way mga buot. Break pa din ng break nga man. Ang ngayon ka mag-break nga, wala mang yapong kay lagay. Wala man imong lagay oy. Naaman. Man na breakan. Naaman bahala gamay na. Ato na ni. Yapon na makaan. Ato na ipagawas. Break pa man sa balay nimo. Kami manglaba diri niya. Karon di man ibutang. Dili ni manglaba diri ra mis gawas. Unsa-unsa na rin niyo ha? Mabuanga mo, matagal yung konsumisyon si Papadlong. Ang!